Good morning, good morning. Happy lang yapon tani mga katil. Taliwala sa taong sitwasyon, no. Di ta padala na kay sa mo taog ka depresa na mo nang katawa-katawa lang yapon nga bisan tod na inani ato ang kalagayan. Katawa ra gyapon na. Pero di lang ta mo katawa og kanang ikaw ra isa kay murag apike na. Murag makatawa kag ikaw ra isa wala ka kay kauban. Wala. Diri ako ra man isa ning katawa ko pero katawa ko para sa inyo. Kay sin gatuo mo ba nga nag-goal tani ato ang sitwasyon. Wala ko nag-goal kay kabalo ko nga kitang tanan nga tao na kilibutan na lumalabay ra man kita. Mo na nga di ta magpagulgol kay mawala ra man punta ning kilibutan. Ang importante nga malipay ta mapadayon tas pag-alagad sa atong buhit na okay para sure ang ato ang kinabuhi. Kana lang, God bless, love you all. Bye bye. Ay.